kang Moses, no? Muna giingon sa Ginoo kang Moses nga buhatan og balay aron siya makiguban. Kung ikaw naa sa balay sa Ginoo, kauban gyapon mo ang Dios. Bisag gamay na lang ta, di ba? Muna ayaw gyud mo kaluya kay labi na hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Wala lay tao nga nasayod ba nga Ginoo mo balik. Muna na man ang giingon sa Bible. Wala nasayod sila sa panahon, sa oras. Bisan kaya manlunda wa nasabi bisan pa si Jesus Christ. Na mauna ang iyang giingon diri na isulat ang usa ka ilhanan. Immediately after that great tribulation, the Son of Man coming at the clouds. Numdumi na, kalit dayon mo balik ang Ginoo. Human ang dakong kagubot. Manaog na si Kristo Jesus. Human na human. Kada pag naog ni Kristo Jesus, mo na ang iyang paghari diri. Na mo na mga tao nga iya sa Ginoo maghari punta uban kaniya. Kung kita mo lagi nang giingon, grasya. Grasya rin itong kaluwasan. For by grace we are saved through faith. No? Pinaagis pagtuo, di ta maluwas sa grasya lang. Kundi pinaagis pagtuo. Nya kining grasya, sultiyan ta mo, lagaywa kasabot sa grasya. Nag-meeting mi atong miaging Bernes, mga pastors. Nag-discuss about grasya. Wala ko ni tingog, ako lang sila gipaminaw kung sa ilahang buta sabot sa grasya. Mga to nakaingon ko sa ako pagbasa gayud layo kayo ang ilang understanding sa grasya. Confidence kayo sila nga ang Ginoo o si Jesus Christ is grace. Si Jesus Christ dili grace. Ang grace na kang Jesus Christ. Manibot pasabot ha. Si Jesus Christ ni anhi not by grace kundi by the grace of God iyang gipadala si Jesus Christ. Manang niingon si Apostol Pablo nga ang grasya naa diha kang Hesus Kristo. Kay sila wa man sila naniwala o nito atong grasya atong una nga gitagaan sila. Atong una pa man ang grasya gihatag sa mga tao sa Ginoo. Labi na nga kita wa kay labot. Wa gyud tatagi grasya. Diha na ta nahibaw-an nga si Jesus Christ niingon I am the light. Kay ginijik na siya mo nang I am the light and the covenant of the Gentiles. Pakigsaa diay na siya sa Gentiles. Nga ang Gentiles wala giapil kundi mo join. Nganong mo join man kay nakakita sa light. O klaro kay na nakita man gud nato nga si Jesus Christ manluluwas. Si Jesus Christ niani pero kung atong basahon ang pulong sa Ginoo, si Jesus Christ wala ni anhi sa mga tao nga dili iya sa Ginoo. Kundi nianhi siya sa mga iya. Kung basahon nimong pulong sa Ginoo sa ila ra. Nagvisit ang Ginoo sa ilang sala. Tay kita wa kay sala, unsa pagkibaw nato nga sala, nga untay labot sa balaod sa Ginoo nya may bawal na nato ni atong sala, kung may baw ta sa balaod kay ang balaod is sin. Kanang paglapas sa balaod nga gisugo sa Ginoo sa ilaha, nakasala sila. Nya kita wa kay balaod, makasasala ka. Mo bitaw nang gitawag ta og darkness. Wala light ba? Wala pahayagi. You are sitting in darkness. You are sitting in the shadow of death. Naata sa sigurado yung mamatay ta. Sila, naa sila light. Naa sila life atuna. Naa sila truth. Naa sila God. Pero wa lang nila. Buhata. O bita na, magisgot ta karon about ining gitawag og who are those appointed to death? Will appear into the judgment. Kinsa tong gi-appoint sa kamatayon matubang og hukom. Tinuod na, humingon ka appointed to death, tinuod yun na. Kaya ang tao gibuhat appointed to death yun na once. But after, kung sa may gingon niya, judgment. Mabitang na ko sa kabutang gingon sa Hebrews, a certain fearful looking judgment. Ang klaro gayon nga itong gitan-aw
nga kahadlukan nato ang paghukom. Nya mahukman man dayta hindi ko magkamatay, nya gusto dayta mo pagkamatay. Mahukman man ka, dili man ka maingon nga langit ka ng judgment kung abasaw nimo ang dictionary. That is the decision of your life. Gani ang mga patay, there is no hope. In the grave, there is no hope. Muna tinuod ka, gisugo o gisulat sa Bible. Mga sakit, paminawon, kaya wala may nagsulti. Kung kaniadto pa, karon ato ning isulti, sakit yun ni. Bitaw ni kining pulong sa Ginoo is like a two-edged sword. Espada ba? Nga mudulot yun na sa imong unod sa bukog. Kung nakay lawas, nakay bukog, naanay unod, maapil na, masakitan yun ka. Muna nga din ako nagsulti ko kaninyong kamaturan kay sabi mo sa tinuod lang wala na nagsulti kamaturan sa ilaha. Kani adto pa bisan pag niabot si Jesus Christ. Ay gyud si Jesus Christ, di gyud na sila mangitag kamaturan. Nagplano gyud ang Ginoo mo na pero nagsulti si Jesus Christ, I am the truth, the life and the way. Unya, hingo pa siya, if ye shall know the truth, kay nga naman hingo siya, if ye shall know the truth, kay di gusto kamatuuran ang mga tao. Mo na klaro, prediction, mo na prophecy sa Biblia. Galing lang walay nagsulti, bobita na. Sa tanan, sa among grupo, na kami grupo mga kapastoran, di na lang kumudiskas kay mga suko yun sila. Daan man na, bobitaw nang ipamatay ang mga propeta. Nagsulti kamatuoran si Jesus Christ gilansang sa krus kay nagsulti kamatuoran mo na diri ingon pa ang mga patakaran o mga pagsulti sa mga panggobyerno kung magsulti kag kamatuoran patyon hinuon ka aron wa nay witness mo minute kuan diri sa kalibutan kanang gitawag og espiritu sa dautan ba nga di gusto kamatuoran nga baliktaron ang kamatuoran. Kung mahibaw man ka sa kamatuoran, baliktaron mo na, tistingan ta. Kung kabaw ka lang sa kamatuoran, mao ginay mo ata ni mo kagawasan, pero kay gibaliktad man, gibali ba, imbis mamatay ka dayon, ningon yun si Satanas, dili ka diha-diha. O, mo na, ganahan ang tao, kay di man diha dayon mamatay. Pero sa Ginoo automatic, wala na ka. Mo na, ang Ginoo, di mo tabang nimo. Kaya nga naman, patay naman ka diha sa Ginoo. Mo bitaw nang importante na digital knowledge. Matud pa niya kaniya to sa ilaha, my people are destroyed because of lack of knowledge. Nganong lack of knowledge man sila? Naa sila yung knowledge pero lack because they reject knowledge. Nganong gi-reject man unsa may knowledge nga naaman siya lack lang. Gi-reject na wa sila ni continue gitawag og nag-confirm kung what is in the kanang written dire. Mo bitaw na niingon si Paul nga kining mga sulat sa basahon mo ni ang ato ang learning, mo ni atong admonition, murag pagtulon-an ba ug atong tun-an kung unsa gayod. Mo bitaw na nga niduot ta sa Ginoo because of life, because of life kay si Jesus Christ yan because of life. So nya katong pag-ani ni Jesus Christ, ang iya yung giluwas dili sa kalibutan ang mga sala sa tao, dili ang tao. Kung atong sabton, kung ikaw tao nakasala, giluwas na ang imong sala. Iyang giridim ba? Siya ay nag-angkon sa atong sala. Di ba? Klaro man na? Siya ay nag-angkon ba? Dili kita. Imbis ang bayad sa sala, kamatayon kita, mga matay tagritso. Nga ganyan man si Kristo, siya ang nagpakamatay. Na pastor di dawat nga si Kristo nagpakamatay. Kanang nag-suicide si Kristo. Kung man nag-suicide si Kristo, unsa may Bisaya dahil sa suicide. Nagpakamatay. Kanang nagpakamatay, dili sa kalibutan mahimong hero ba, hero. Pero dili sa Ginoo, dili hero yaha. Redemption. Nagpakamatay siya, nag-suicide siya because of redemption. Kay mao man na yang gitawag gisugo sa iyang aman pag-anhi dinhi. Kay nga naman sa tinuod lang ang grasya kaniadto pa wa lang sila nasayod kung unsa ang grasya. Nagtuo ang mga Kristohanon nga ang grasya is amazing. No, dili amazing ang grasya. Amot asa ko kakita ng amazing kay naamang doy kumpos nga
Kaba mo kanta ng Amazing Grace? Gikumpos lang na niya, kay wa siya kabalo, wa siya kabasa, nga din, ang grace niya is amazing. Sa man ang amazing? Kanang amazing ba bro? Talag sa ungyo kayo ba? Kanang amot, giun sa ang Ginoo. Nga sila kabalo, ang Ginoo, kanus ang nagpakita sa iyang grasya, kanya ito pa sa ila. Sa ato, si Kristo, gipani din niya, ro paglukat sa itong sala, unya, matod pa ni Pablo, naalang sa iyang grasya. Ang grace nato, si Kristo, mo na ang grasya nga naa kang Kristo, mo na ang ato ang kaluwasan kung mutuot ta, kung di ta mutuot ay mahimo. Mo bita nang hisgutan nato ning kinsa man nang gi-appointed sa kamatayon, ikaw niduol ka sa Ginoo, appointed lang gyapon ka sa kamatayon. May pali na nang muduol. Ang Bible pasultiyo nimo ang kamatayon is distraction. Whether spiritual o physical, mas kuyaw kung makatilaw kag ikaduhang kamatayon. Ang giingon niya once lang, niya human na after that the judgment. Hukman ka na, unsa may hukom nimo? Kabo mo sa nang hukom, verdict na. Ipadayag na ko, oy, unsa may imong gibuhat good? Mo man imong gibuhat, mo ni dangatan nimo. O bitaw nang niingon gani ang Bible. Gingan sila, nganong magpakamatay man mo? Nganong gipili man yung kamatayon? O, mo nang mamatay tao, kay gipili man niya. Wingo ka, nangamatay man lagi, kay gipili man na nila. Nya kita karon nakabasa ta. Sila atong admonition, sila atong learning, piliun po din nato. Bisa na appointed ang tao once to die, mo nang atong kaadlukan, kay human nga ka mamatay is judgment. Mo bitang gingon sa Hebrews po sa chapter 10 verse 27, pariharan na sila. 9 is appointed unto man once to die. Sa 10, 27 gapon, it is a certain a certain fearful ang kadlukan nato gayon. Kanang judgment o ang kanang fierceness of God, kanang kalagot sa Ginoo gyud. Sabi no, kanunay man ang Ginoo nasuko sa tao. Kita, bisag daghan mga Kristohanon, ang mga pagsimba sa Kristohanon, giprapisi, mahimong abomination. Mo na, period yun na. When the abomination, mo nang giingon, mag-ground na siya, mahimo na ng desolation. Magkatibulag ng tao wapuhon, kay nga naman, sigig simba, kung asir kabalo, abomination na din na, mo kita nang nangita kita what is kanang gitawag og righteousness. Mo nang ningon siya, seek first the kingdom and his righteousness, kay kanang righteousness mo na ang nakahatag og pagpahimot sa Ginoo. O karon ato ning tanawon ning appointed once to die, basig usa ka diha appointed ka, baliwala lang nimo. Wa ka kabalo, ako wa man ko kabalo pero nagpray you go. Nga mao nang hinungdan nga nagbasa ko, mao din ning mga tao nga dili appointed to die. Ang tao kung wa siya mahibaw nga ang Ginoo ni anhi gyud aron ikaw kuhaon diya sa appointed to die, to death, appointed to death. Kuhaon ka diha ba? Ato ning basahon kining Job. Job chapter 23 verse 12 to 17. Verse 12, magsugod ta. Neither have I gone back from the commandment of his lips. I have esteemed the word of his mouth more than my necessary food. Nga matod pa niya, ingon nga ako, wag yun nibiya, niining mga sugo sa mga ngabil, commandment of his lips. I have esteemed, akong gila ang mga pulong of his mouth, sa iyang mga baba, more than necessary food. Labaw pa sa mga pagkinahanglan at pagkaon. Inguna ba mo? Inguna na si Job, ha? Ang commandment sa Ginoo, wa niya biyae. Iyang gila nga labaw pa kay sa mga pagkaon dili sa kalibutan. Mo nang ningon si Jesus Christ, man shall not live by bread alone. Kay ngano man si Job, abi nimo kining Job, nganong gisulat ni si Job? Usa ni kasumbingay sa Ginoo.
gisulat ha. Kini si Job, ang life ni Job, mo nang mangalagad siya sa Ginoo. Walay lain sama ni Job nga nangalagad sa Ginoo. Was nga mangalagad daw sa Ginoo sama ni Job, duolon jud ni Satanas. Kung ikaw mangalagad sa Ginoo, duolon ka ni Satanas. Si Job giduol ni Satanas. Kay ngano man ang Ginoo mo ay nagbantay kang Job. Nangalagad si Job. Uban ang iyang panimalay, dili man uban iyang panimalay. Wa man pud giingon diri mao bilang hinungdan iyang asawa, iyang mga anak, iyang mga kabtangan nangamatay. Gani siya gani, nagtuo siya nga mamatay siya, pero ang Ginoo na sayo di nang si Satanas way labot ng kinabuhi ha. Way labot ng kinabuhi Job. Nya wa ni kabaw si Job nga di ay siya mamatay. Mo pero tinyang bagulbol sa Ginoo. Mo nang giingnan po siya sa Ginoo. Job, asa man ay kagikan? Asa man kani atong pagbuhat ako sa kalibutan na ana balay ka ngano mang magsigi kag yaw-yaw. Mo tanawa na unana ang sa Ginoo. Wan gani mo duol ta sa Ginoo, si Satanas ni duol pud. Mo na si Satanas gitawag og accuse kay mo na sumbong sa Ginoo. Karon sa kakanaog pa na siya. To unprove. I-accuse ta niya, i-accuse mo. Saan sa pag-accuse? Naminaw mo sa pulo sa Ginoo, nituo mo sa Ginoo, nya diday mo mutuon sa sugo sa Ginoo. Muna yung giingon niya si Jesus Christ, kay tuwa naman sa langit, what siya laing gibuhat is, naghangyo sa amahan nga panalanginan ta kay ang pulong, mao ka na ang covenant, nga diin mo na gisugo gid sa Ginoo, ingon ana ang covenant sa Ginoo. Mao bitaw na ang covenant sa Ginoo, kanang balaod, perfect na, converting the souls, makausab nagkalag mo nang giingon, the commandment of the Lord are sure, making wise the simple. Himong ka bisag simple ka, himong ka niya wise das bangat sa Ginoo nga ang tanan mga covenant sa Ginoo maangkon jud nimo kay covenant gud na. Mao ni pasigsaad sa Ginoo niya sa tao. Nya kuha ka kabaw sa covenant. Mao ni ang covenant which is gi-command sa Ginoo, the commandments. Gisugo ba ang covenant? Oh, naay covenant sa tao sa Ginoo, dili na pwede maghingon ka nga luwas na ka. Natay covenant diya sa Ginoo. Usa ka butang ang covenant yun sa Ginoo nga diin mo na ilang nakalimtan. Matod pa sa 13, but he is in one mind, and who can turn him? And what his soul desired, even that he do it. He do it. Muna siya, usala ang una-una niya. Nya kinsay makapabiya ng una-una. Unsa man atong kalag nga nag-desire nga diin unsay atong buhaton. Sa verse 14, for he performeth the things that is appointed for me, and many such things are with him. Siya ang mag-form, magbuot, magsugo. Siya ang nag-appoint nimo kung ikaw ma-appointed once to die ka, o ikaw appointed. Kung ikaw appointed, into gitawag ko kanang para sa langit, para sa Ginoo, mo nang giingon ni Pablo. So wa pa ka matao, gipili ka nang because siya may nag-appoint ana. Siya nag-form ba, siya ay nagbuot nga ikaw para gyud ka sa langit. Ngam sa ano to pagkabaluan na. Mo nang giingon niya nga kanang mga tao nga gitawag og gi-predestined ba? Gi-predestined ka gyud sa langit. Mo nang bisan pa daw ikaw wa pa ka kabuhat og sala og maayo. Mo nang gipili ka na daan gikan sa taguangkan. Kay gi-appoint man ka, siya may mag-perform ana. Mo bitaw nang mangayo ka sa Ginoo og mercy nga kita himuong jud niya anang vessel of honor ba kay kita is a clay. Himuon ta niyang vessel panudlanan. Unya kanang gitawag ang gusto sa Ginoo kanang pattern magbuhat og honor ba, vessel of honor. Nga mahimong mo-honor kita sa Ginoo, mahimutang ma-honor sa mga tao ba. Mo na iyang gingon, siya ang nag-perform. Siya nagbuota na kung ikaw appointed today. Kaya siya may mag-perform. Therefore, am I troubled at his presence. When I consider, I am afraid of him. Naipaog yun si Job nga siya day mag-perform, siya magbuot mo na, niingon siya,
subo sa na trouble ko siya atubangan niya kay basi day suhub nga katuyang gibati mo nang gisulti siya kay katuyang gibati katong gidangat sa iya nga din na nangawala iyang anak na kuan pagyud iyang asawa unya iyang lawas pagyud nalata pagyud nakaagi ko anang lata lawas ha glory to God no diabot yun tong panahon ambot kauban mi sa akong partner business nato nangita mi mga tambal pare ka tambal kay nga naman niabot naman niadto mi sa espesyalista gyud ana baka tambal nakagasto na nimog dako kitagaan daw ko glass nga tambal yun nga wa na laing ikatambal ni last na ni amo to gipalit na mo 3,000 di katong tambala to yun good for 1 week ana di tumar ako ang gapo ko nayo tumar lang ko og mga tulo siguro to saka tumar ko tulo wagin maayo gibiyahan na nako mo tong nagpray ko sa Ginoo Lord kinsa man day labaw ikaw kini mga tambal dili mo to pagka sunod semana to wala lang ko nawa ko na balaka nawala unang nakayong ko ang Ginoo gyud ako kauban siya nagatubag kalunay bisan gani kana akong lawas nga yat ko bukin nawat adyo ko kusog dili na gyud ko katindog kinawa naman kusog higda na lang ko na taliwala ko na sa lasang kadlo ka ng lasang kay ngano man wa gyud kay makita tao kay nagbaktas mi dito taliwala sa lasang nya ginako kauban una lang dito kay di na magyud ko kalihok una lang dito istorya na lang ko mo tong nihilak ko sa Ginoo samtang wa nagtuy kusog paghilag tulo sa akong luha ibalik ako kung kusog nakusgan inong kumayo kalit lang to muna ko i-testify ninyo kung unsa ka tinuod ang Ginoo sa akong kinabuhi sa batan-on pa ko mo to paggabato na kung kusog gigukod na ko siya kang dalanan na layo kayo siya naabtan ako pero naibong ambot kung naibong ba siya ako kauban mo na akong friend best friend kuno ay diri pero di lang maminaw sa pulong sa Ginoo ito mahimo basta ang Ginoo nagpakita niya kadua og mga ilhanan nga di ang Ginoo nagatag akong kusog mo na nga ang Ginoo gayod mo ay mag-perform mo na matrubol ta sa atubangan niya sama ni Job nga nahadlok hinuon siya iyang gikonsider nga din siya adunay pagbati basi unya day ang pagbuot sa Ginoo ana gyud ko mamatay gyud ko ana mo na giingon ni Job nga matud pa sa verse 16 for God make it my heart so nahumok and the Almighty troubleth me yang giluya na ba murag nakuan na gyud siya o mo na inungdan niingon dahil siya ang makagagahom nagatag kagugot nako verse 17 because I was not cut off before the darkness neither hath he covered the darkness from my face kay ngano man wa man niya giputol ang kangit-ngit sa iyang kaugalingon wala niya kubiri ang darkness o mo na ngayong gikadlukan no kay ang Ginoo magbuot ana kay pagtuo ni Job diri dapita iyang nakita wa man siguro ko tubaga sa Ginoo para tong nakita na ko sa YouTube gahapon ba nga ang negro ba nagtestify siya sa iyang kaugalingon nga abi nimo ang mga Kristohanon ron nanggawas na sa YouTube ron mga gipagpamatay daw na ay mga gipangpost sa mga pastor about anang mga Kristohanon kung nakaunsa mga Kristohanon thousand nga mga Kristohanon ang gipersecute labi na dito sa China no bisan asa mo na gipag-persecute natoy nadunggan ako negro nga diin ngano daw gipersecute sila nga unsa man daw nahimo man silang Kristohanon gud kunya ang mga Kristohanon gipang-persecute dito dapit sa Afrika man to mo niya ningon siya nga kung tinuod pa gyud daw ang Ginoo nganong nahitabo daw na sa ila mo sa niyang nahitabo kang Job nga wa daw gipasagdan lang daw sila ba say makaingon ang tao ana una nga watay mahimo kay ang Ginoo may nagperform ana sa ato ang appointed kung unsay atong bation unsay may tabo nato muna wag tay mahimo diya sa atubangan sa Ginoo kay siya ang nag-appoint nga ang iyang gi-appoint sa tao appointed once to die but after that the judgment kung kinsa tong gi-appoint sa kamatayon judgment ang sunod na
Dili ta makaingon. Mao bitaw na nga di. Kung muadto ta sa kinabuhi ni David, siya gyud nagsulti. Ang groaning, kato atong gisgutan, ng Ginoo, naa sa langit, naminaw, nagtanaw sa tao, sa ilang mga groaning, iyang nadunggan na, sama itong unang panahon sa Ehipto, moto si Moses iyang gigamit kay tungod ang mga tao nga Hudiyo dito sa Ehipto, dako na kayo ilang groaning, ang ilang bandage at cruel na kayo, baka nang mamatay lang sila, patyon lang sila, di sila kapahulay muna ang groaning, matod pa sa Ginoo kang Moses, nadungog man gud nako ang groaning sa mga tao, kanang pagmulo ba, paghangyo ba nga makagawa sila, mato si Moses gigamit. Mao sa na ang giingon ni David, nga ang Ginoo daw kuno, nasa langit nagtan-aw sa mga tao nga naghila, nag-groaning. Those are appointed to death. Nga ang tuyo sa Ginoo ni ani siya diri daw aron iyang buhian tong mga tao nga diin appointed to death. O man atong gisgot atong miaging Domingo, di ba? Kinsa katong gi-appoint sa kamatayon. Mao na ang giingon ni David. Nga diin gi-appoint manggod sa kamatayon ang tao, unya katong gi-appoint sa kamatayon og siya naghangyo sa Ginoo kay siya may perform anang appointed. Muna dapat kita sama ni Job nga unta maghangyo ta kay ngano man diya sa ato ang kinabuhi nga di mamatay ta, gikubir gyud na sa Ginoo ang kangit-kit na ang ginato. O bitaw na nangalagat ta sa Ginoo aron makaligtas ta na kay kanang death manggod lamyo na sa lake of fire. Kanang tanan nga matay, dito gina sa lake of fire, gawas lang tong iya sa Ginoo. Sa tinuod lang ang Israel karon no. Mo bitaw ko moingon sa inyo nga di ginabudaw ng Israel. Kay mo man ay propesya. Wa na mo pure sa tinuod lang. Wa na po'y giingon sa Ginoo nga ang mga Hudiyo, bisag naapay mga Orthodox diya nga dugkay na kayo nanggalagyan sa Ginoo ang ilang gituan si Moses gyapon. Tingo pa ni Jesus Christ, wala na circumcision or circumcision. Tanan pantay na. Ang mga tao nga dili mutuo kang Jesus Christ, wala ni pag-asa. Kadto sila kung mutuo sila kang Moses, humana ang gi-promise sa Ginoo sa ila. 12 tribes man sila, naisulat na sa Revelation nga aduna gyud 12 tribes. One of the tribes, ang sa tribo nila ang maluwas is 1,200, 12,000 ba? Every tribe nila na-record na sa Bible nga kadto sila, although pa kadtong langit, na-record na sila 12,000, 144,000 na sila. Mga pure gyud. Gamay ra mga gipili sa Ginoo. O bitaw nang ang Ginoo wala gyud nag-after ining tao. Dapat ang tao mag-after sa Ginoo, dili ta mag-after sa ang Ginoo wa nag-after sa tao. Basol man gani siya kaniadto, nganong inungdan nga di gilunupan ang kalibutan. Because nag-regret yun siya. Para nagbasol siya, gibuhat niyang tao, niyang saan taman. That is a plan man nila. O manang, ginunsa niya, gihugasan niyang kalibutan, gibilin niyang walo. Nanaghan naman po usab. Mo bitaw nang ingon si Pedro nga hinumdumi ninyo ang karaang kalibutan nga walo ray na luwas, mausad na karon ni kita. Kaya ang pagbalik sa Ginoo sama sa panahon ni Arka ni Noah, naway na sayod, wala nagpatialam. Nga diin ang Ginoo nagprophecy nga bisan si Noah nagsulti nga magbuhat tag barko kay ngano man lunupon lagi ni. Nya dito pagyud sa taas nagduwa-duwa pagyud ang mga tao ngano diha man ta sa taas lagi magbuhat. Mo na lisod yun ang pagto sa taas ka nya wa man sila nagkaagig baha nga lampas anang bukid, mountain. Wa man sila nagtuo, mo nang di mo tuo, mo puda ang mga tao. Wala nagtuo about sa grasya sa Ginoo. Kung grace man ta pero ang tao wa nagtuo ng grasya. Nga unta ka ng grasya. O gani sa tinuod lang sa panahon ni Moses giingnan si Moses sa Ginoo. Moses, I gracious. I have gracious of whom that I have
gracious. Ako tong hataga grasya, katong gusto lang nako. I have mercy of whom? I have mercy. Dili ka makaingon nga kay grace ang Ginoo niya. Ikaw ba di? Mabitaw nang katong mga nahigugma sa Ginoo mo ni giingon ni Solomon. Amatod pa niya, I love those who love me. Yung sa unta man na, kung ikaw wa nahigugma sa Ginoo, higugma unay ka sa Ginoo. Mabitaw nang giingon, if you forgive me, I will forgive you. If you will not hear me, I will not hear you. If you deny me, I will deny you. Mo nang judgment. Mo nang bantayanan sa Kristohanon. Labi na kita mga hintil. Sa tinuod lang dako kay tag chance karon nga ang gugma sa Ginoo atong gituruan gyud ug ang grasya kay ngano man. Sa ilahan sugod ng gira. Now that is the sign of the coming of Christ. Sa ato pa ngano man sila nga nagsugod ng gira, na pa kay kalipay sila mga lagad sa Ginoo. Makabaton pa ka sila kanang giingon sa Ginoo in the twinkling of an eye, ilisan pa ka nga nangalagad man sila uban ang kahadlok. Sa tinuod si Kristo ni ani siya diri aron kuhaon ang atong kahadlok. Nga din lifetime kita bondage to fear of death. Ang tao madlok sa kamatayon mao na nga naa si Kristo. Siya ang life. Siya ang naghatag mo bitan ng ningon si Pablo gihatagan mo og gahom. Power to overcome. Kanang maka-overcome kita, kanang power nga ato nang makuha ng kahadlok sa atong kamatayon sa lawas. Kaya mao man na ang tao, mingon sila, di sila mahadlok sa kamatayon. Sabi mo, ang tao ni mahadlok sa kamatayon, patay na. Anong madlok man ka, patay man ka tubangan sa Ginoo. Pero matod pa ni Job, nga ni Solomon, ang mga tao daw nga niapil sa buhi, mahadlok yun na sila mamatay kay buhi man. Pero kanang mga niapil sa buhi, di na mahadlok sa mamatay. Ang mga tao di mahadlok sa mamatay, mudawat sila kay ang ilang dituhan appointed mangguta. Kay kung appointed data, mo nang giingon nga wa man gud ka nag-groaning anang about appointed to date jud ka. Mo na yang giingon dinhi. Sa Matthew chapter 4, mo bitan hinungdan naisulat yun na, man shall not live by bread. Sa Matthew 4:4, live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Mo man ang mouth sa Ginoo. Mo na mabuhi ka bisag gani aso may labaw. Mo bitaw nang ningon sa Isaiah, ayaw ninyo pangitaan ng tinapay nga dili makahatag kinabuhi. Kanang tinapay gud nga makahatag kinabuhi. Mo na nangamatay ang mga tao, mangutana ka ganun nangamatay. Mo man giingon nga giingnan bitaw mo ni Jesus Christ, man shall not live by bread alone, di ka mabuhi alone. Ya kung namatay ka because ang imong dituohan kana malang bread. Gipalabi man imong bread. Wala man ka nangita sa pulong sa Ginoo, which is that is our kanang gitawag spiritual food. Una naman ta sa spiritual kani ang pulong sa Ginoo spiritual niya. Mo bitaw na nga kung ikaw iya sa Ginoo, ipalo gyud ni kay ngano man mo ni atong life. Nga nganong namatay man kay wa man isunda lagi. Gani ang mga propesya giingon, ang mga tao sila pinili, gipili gyud ang kamatayon rather than life. Ikaw karon pilion jud nimo dai ng kamatayon. Nga sila matong sampol kamo man ang gipropesya sa ila. Ino pa ni Jeremiah. Mana useless ato pagpangalagan ug wala gyud tay pagtuo mo na kung gingon ninyo. Masave lang ta kung grasya man, ang grasya na kang Kristo masave ta kung tuo ta ni Kristo. Kay naa diha ang grasya kang Kristo pero masave ta through faith, not our rule but by faith. Kay ang under sa law nga nagsimba lang siya tungod kay mao nang balaod, tinunglo lang gyapon na. Muna yung gingon din sa Job verse 15. Therefore not am I troubled at his presence when I consider I am afraid of him. So diya nga ako yung gila daw yung Ginoong yun. Nahadlok na inon siya kay ngano man siya may nagbuot. O kita, appointed ta siya nagbuot. Nga di ka mahadlok. Nga maunang isa ka fearful gani yung gingon sa Hebrews. Nga usahay, mangingon lang wala. Maunang hawak ka kadungog manggod sa mga pulong sa Ginoo.
Sabi niyo, tinuod lang ang mga pastor, gingon sa Bible, according to the heart of God, Jud. Kana sila, mga pastor, ingon pa sa Jeremiah chapter 3 verse 15, I give you a pastor for a shepherd to feed you with knowledge and understanding. According to the heart of God, sumala sa buot gusto sa kasikasing sa Ginoo. Ang gusto gyud sa Ginoo, mabuhi ta. Niani gina sila aron maghatag kinabuhi. Mao kita nang for God so loved the world that He gave His only begotten, that whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. Makabaton ka everlasting life. Kung makalahutay ka, who shall endure it into the end shall be saved. More maluwas. Kaya kung dili ka makalahutay, mo nang gingon sa Hebrews, appointed ta. Sa 2 Corinthians chapter 6 verse 10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that every one may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it be good or bad. O, tanawa mo, atubang yun ang tao, whether good or bad na. Yung gusto mo matubang. Anong judgment? Sabi ni mo, ang giingon din sa Bible ni Juan, reward. Na inumdum ko doon ay pastor ba? Nag-post po. Ano kini may ipag-post ng pastor? Nga kanang gitawag ko, noon, siguro sa kabako, pero babae man to. Doon ay crown. 5 ka crown, di kuluran pagayot nila. Nawala na ko, naka-memorize ko, basta ang crown of life is color blue man to. Ang crown daw ba? Matago sa katao, naagyo na crown dito. Kunya katong nanikamot yun, daghan daw na crown. Sa ingon ko, wapot lang yapon ang kasina dito. Gihulog magani si Lucifer, si Beelzebub, kanang the head of the angels, mo ng mga pulling angel, gihulog siya because nagsilo siya kan Jesus Christ. Sa tinuod lang mo na history. Kaya nga naman, gusto man mulabaw to si Beelzebub, si Lucifer, mo nang nahimo siyang pulling angel, gihulog kay di pwede dito magsilusay. Unya karon miingon na po na daghang kay crown. Mabitaw ng pagbantay gyud mo kay daagyoy. Kung wa ka ba sa ang mga tao ayon ni, mao gyud na ilahang panglaban sa mga tao nga din ikaw do na gyud kay corona. Kung gamay ra imong buhaton, gamay ra imong corona dito. Nya mga tao gamay lay buhaton. Total bahala gamay na amang gihapoy corona. Visit wa day sila kabalo. Abi nimo kanang crown, ambot pasabot sa crown dili nang literal. Spiritual man tanan. Nga gani ang crown, mo na yang gingon kanang righteousness, kanang eternal life, kanang incorruptible body, kanang rejoicing forevermore. Maangko na nimo tanan ba sa imo ang kinabuhi, na kay eternal life, na kay rejoicing forevermore, na kay katawag lawas nga incorruptible. Muna'y buot pasabot nga crown, usara na sa imo maangkot. Dili nang literal mo na usay makaingon jud ko kanya. Mao man gyud nagipanudlo atong una pang panahon. So di na ko nag-study pa bro. Estudyante pa ko, membro pa ko. O gina ko madunggan. Wa bitaw na din. Ang atong mga binuhatan mugawas na sa diha nga matubang ta sa judgment. Sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Ingon pa ni Solomon, for God shall bring every word into judgment with every secret things, whether it be good or whether it be evil. Matubang yun, mo na ayaw yun mga tubang kay bisag good na. Kaya abi nimo ang mga good, ingon pa sa Old Testament, sa ilaha, ang mga Hudiyo sa tinuod lang, ang Israel, mo bitaw nang naadto sa Holocaust, umo nang nagira sila kanunay. Nga naman, ang ilang pagdaig, pagsimba, wala nila gidistinguish what is evil and good. Muna hinungdan na ato ta, o na ato sila, muna sila atong hinungdan nga tanaw na to sila, muna dapat ito pasalamat sa Ginoo nga napatay time. No? Nga din ang Ginoo, naghatag pa natong chance ba nga mundut-dut pa ta. Sila wala na, nagsugod ng gira. Hadlok na sila. That is the beginning of sorrow. Sa ila yun na may tabo, magsugod ang gira kay nga naman. Ilaham ng pulong.
Sila may giingnan nana, kay sila may nangutana na, kanusa na magsugod o musugod nga, di man sila patuo. Pero nagsugod sa ila, di man na mubigla dayon. Mo nang dako ato pasalamat sa Ginoo. Nga ang grasya sa Ginoo, hiyatoy pa sa tuwa. Pero remember kanang grasya is a little ha. Little space, gamay rin makasuod ang grasya. Kay little space good, nabay little space nga dako ng grasya. Mo nang di ko makaingon nga ang grasya sa Ginoo is amazing because kanang grasya is a little space. Maningkamot ang mga tao sulod nga makapil anang little space. Gani ang mercy extension, pero kaniadto pa na. Sadya nga sila gipagawa sa Babylonia dito paghihatag ang mercy and grace. Aron ang ilang pagpangalagad, ilang tinud-on. Muna ang judgment. Nga pa ni Solomon, dalon yun na sa Ginoo. Ecclesiastes chapter 12, verse 9. Mawabita ng matubang gani ka og judgment, delikado yun, kuyaw yun. Anong batayanan ninyo? Kidalo na ang good or whether or evil. Ecclesiastes chapter 11, verse 9. Rejoice, O young man, in thy youth, and let thy heart cheer thee in the days of your youth, and walk in the ways of thine heart, and in the sight of the things of your eyes. But know thou that for all these things God bring thee into judgment. Mawabita na iyang giingnan ha ni Solomon. Paglipay o batanon, nga batanon, matod pa niya, himuhay mo kasing-kasing, maglipay sa adlaw sa imong pagkabatanon. Muna mga batanon, wapay panahon mga lagad sa Ginoo. Kay mao man ay giingon ni Solomon, and walk in the ways of thine heart. Paglakaw diya sa unsay gibati sa imong kasing-kasing, manang giingon kung gusto ka magsuloy-suloy, maglaag-laag pa ka, ala sige. Matod pa ni Solomon, in the sight of thine eyes, diya sa tubangan sa imong mga mata, kung sa imong makita lang, pag kinabuhi lang. Pero matod pa niya, but know thou, pero hibawi baya, matod pa niya, for all these things God bring into judgment. Kay kanan tanay mong gibuhat, dalod yun na sa judgment. Mga si Solomon sa Ecclesiastes chapter 12, verse 1, ingon siya, remember the Creator in the days of your youth. Ay numduman gid ka. Kaya mga batanon, ang mga tiguang, pamanggani na serious labi, pa mga batanon. Kaya because ang batanon man gud daghan ay pangibog. Sabi ni mo, lisod lagi ang maluwas. Kaya nga naman, kanang kaibog na to ba? Sabi mo, nakaingon kong Ginoo, lisod yun kanang gitawag kung magpasabot sa tao. Labi na kung mabito ng pangayo lang mo understanding sa Ginoo. Although ako nagsulti na ko ini kay nakasabot na ko ini, nasa tinuod lang ang last man good nga matod pa kanang kaibog man good mudagaya man gyud na. Oh, perilous time, moabot ang perilous time kay ngano man ang mga tao maibugo na. Gani ako na ako'y kaibog. Pero muna nag-pray ko sa Ginoo, paon yun ang kaibog. Kaya kanang kaibog buhat man na sa unod. Sa ato, paunod nun pa ko, kung gikinahanglan pa nako. Kung naman ko'y gibuhat, dili lang ng kaibog na ko na. Pero, kung buhaton ko na, manang giingon, imordan yun ako ang Ginoo. Kanang labaw yun ka Ginoo, kung nagbuhat man ko, ba't? Manang giingon, nasampol ko kang, si Peter ba sa diya nakakuha og isda, unsay giingon sa Ginoo sa iya? Labis daw mi more than this mo na nga kung kamo naamoy gipangbuhat, pangutana inyo ang kagalingon nga ang Ginoo nangutana nimo gigugba ba nimo ang Ginoo labaw pa ana imong mga butang? Kanay mo ang gikinahanglan sa kalibutan, labaw ba ang Ginoo? Kung labaw pa ang Ginoo mo nang gingon higugma sa tibok mong kalag kusog kung naong nagkasing-kasing. Mo nang gingon hatagi ko bili ang adlaw sa Ginoo. Nanumdum ko atong nakita mi atong mga pastor ba. Na ako'y pastor, yung people pa ko pastor to siya. Gwapo tingog niya. Ganahan ko itong tawanan ko. Karon nakita na yun mi. Karon niduol siya sa ako. Di ba yung people magkatunan ko, pastor? Umayo, amazing grace nga ikaw na himong pastor. Naminaw ra ba ko sa imong mga wali? Pero kulang lang isa kay why altar call.
altar call yun ang ilahagi kay mo man naandan nga pagwali daw kuno altar call man na no kay nga no basi daw kanang altar call unsay purpose ng altar call sa mga pastor kay kung nakasala ka kung wala pa ka napasaylo imong sala mo bitaw na ang wali ipadawat sa imo nya kung ikaw na kay sala mo nagingon duol mo ako nguna na man ko tunguna pero sa diha nga nibasa ko mo bitaw nang ningon ang napulong kasugo sabat di keep it holy unsa man ato pag keep it holy anang adlaw sa Ginoo kung nakapatay sala unya ningon pag ani ni Jesus Christ siya ang halad sa sala kung mubalik siya there is no another sacrifice of sin mo bitaw na ang prayer one of the prayer is manayog yung kagpasaylo no ingon nga nagpasaylo ka nya mga kagpasaylo sa Ginoo aron makaatubang ka sa Ginoo wa na kay sala mo bitaw na ningon si David kita may mubarog sa tubangan sa Ginoo kun dili kadto pure heart atubang ka dili pure na imong heart ani ka diri napakay sala napakay sayop gani di pwede mo duol ng mga tao nga napay kalibutanon nga mga buhat mga gitawag og nakig akong bayayong pa nag-equaliyok pa to the unbeliever di na pwede mo anhi dinhi kung naaman na sila o man ang Ginoo nahibaw gyud sila kasing-kasing mo bitaw nang si ingon si Solomon si Paul present your body a living sacrifice kanang buhi gyud kanang tinuod jud nga ikaw nabuhi pinaagi sa pulong sa Ginoo mo na iyang gingon but know thou that for all things God bring into judgment kani mong mga binuhatan mo na kanang judgment ingon pa sa dictionary that is the process of forming an opinion or evaluation by discerning and comparing mo na iyang gingon sa dictionary gani giapil sa dictionary ha ingon pa niya a divine sentence or decision mo na gikuan sa dictionary tao na nag-interpret ng dictionary mga bride nga mga tao nga amao din ng judgment divine sentence after that mo na gyud wants to die but after that judgment naa na kay sentence unsa man ay sentence sentensyahan ka na ba nga mao na imong gibuhat dili na reward dili na say tawagan ng crown dili nang gitawag og prize nga gihatag sa Ginoo mao na iyang giingon mao bitaw nang giingon diri sa Book of Joel nag-isgot diri siya nakita daw kuno nanata sa valley of decision nga mao na iyang giingon diri ato basahon ning sa Book of Joel chapter 3 verse 9 to 14 na prophecy ni Propeta Joel. Verse 9, proclaim ye this among the Gentiles. Iproklamar daw ni ngadto sa mga hintel. Prepare war. Wake up the mighty men. Tell all the men of war draw near. Let them come up. Tanaw gisugod gyud sa Ginoo ipapapisi pa gyud. Nga ingna ng mga hintel i-proclaim niya sila nga panganda mo sa gira. Kunya matod pa niya, kamong mga dagko, mga gamhanan nga mga tao. Matod pa niya, draw near. Matod pa niya, men of war, draw near. Let them come up. Kamong mga tao sa gira, pagira mo. Wala na, karon tanawa ron, wag ba mo kabalo na. Ambot mo na ako musulti ko ninyo. Panikamot na lang yun mo. Kaya watay laing solusyon nining gitawag ko. War nga gi isgutan sa tibok kalibutan kanang kung dunay one world ang mga pastor haybaw na sila kay nga mga dagko di sa ato kalibutan mga NATO mga United Nations naghisgod na og one world usahon na lang daw ang kalibutan aron way away kinsa may musugot ana nagani o nay balita gi post gyud sa mga pastor ba sa mga membro kay bawon daw ano madlog man ta nga naman kay ang WHO mag-meeting daw sila karong amot kano mga August siguro o mga January ba meeting sila nga din ang mga tao pabantayon nga din doon ay moabot na po nga labaw pa sa COVID-19 unya ilan na po nang himuon kay nga naman mahiusa man daw ang tao ato
Pero ako nakaingon ko, kinsa may musugot nga nasod ana. Bidaw, biyungangan lang din ang mga tao. Tapos na ta naka-testing about ana kanang pestilence hindi abot sa tibuok kalibutan. Moto ang gitawag third to the last sign nga ang Ginoo mobalik na nga nakagi na ta og di na mahitabo mo bitan hinungdan ang gira. Kay di sila musugot nga ang magbuot WHO World Health Organization ang magbuot. Kinsa may musugot ana naon oy. Kamo aya na mo tanawa kita Pilipinas. Nganong giingon ini man ta nga diin bisag dili kanang grabe ang COVID-19 diri kaya goto di man mahurot ang tao. Nya mo tong plano sa mga WHO nga mag-meet na sila o magsabot sila. Pero wa man ni apil ang amot ang Amerika ba ni apil basta mga dagko ang Russia ug ang China wa ni apil kay way laing hunahuna sa Russia, China ug sa Amerika. Nga diin gira gyud na kay nga naman ang northern man sila kita western man tano. Muna ibot sabot sa western daw. Ang western ra ang naghari di ang Amerika ra man gyud nagbuot daw sa tibuok kalibutan. Nagbuot niya mo na ang northern di na sila gusto nga sila magbuot. Muna nagplano daw sila. Muna yung mga balita karon. Muna ilang girahon ning Amerika. Yang Amerikano naarabot sa Pilipinas. Muna nga kita warning na ni sa ato kay ngano man ilana na ni pag may tabo ni sa to. Kita ra ba ang mga nangalagad sa Ginoo? Wala may laing nasod nangalagad sa Ginoo naa ba di ay? Kita ra po'y gi sulat sa Bible nga matud pa kadtong mga Hudiyo kung asa sila moadto nga nasod kung dawaton sila inga ang kalinaw naan nila. O manang natay kalinaw wa tay gira. Mo nang niabot nato. Kung niabot man tong panahon sa hapon, mo tong plano lang to sa Ginoo. Nya pero giingon jud sa ato nga kita nahimong Christian mission. Kita ra may nahimong Christian mission, di ba? Wala may nahimong laing Christian mission dili kinsa man be. Nahimo sila dili mission. Kundi mga Kristiyanon lang nga mga gikan dili sa Pilipinas nang sangyaw nahimong ministry. Kunya gikan dito mo na nga usa ka butang nga batayanan jud nato ka anggira nagpadayon na. Wata kabalo karon 2024. Kinsa may nasayod be. Grabe na kayo ang YouTube ron. Wa na lain. Gipang balita is gira na lang mga YouTuber ron gira. Tinuod man yun kay nagprepare man yun ang kalibutan. Wa bitaw na niingon siya diri ni Propeta Joel proclaim ye this among the Gentiles. Prepare war. Mo nang niingon siya wake up the mighty men. Oh, giprapisigyo na sa Ginoo. Mahitabo gina. Let all the men of war draw near. Let them come up. Matod pa niya ganit diri sa verse 10, beat your plowshare into sword and your pruning hoe into spear. Let the weak say, I am strong. Umana ni karon. Kamong mga luya, kung nasa mga luya, pag-ingon na mo, isog kayo mo, ligo na mo. Muna mga bisag gamay lang nga lugar, mga sukol dito, dagko, istingan, karon nga bungkag lang yapon. Matod pa, ang giingon diri sa 11 mahinungdan nga nagsulti po siya assemble yourself and come all ye hidden and gather yourself together round about tie the cause thy mighty ones to come down O Lord. Muna paasimbolo na ang ilang kagalingon nga mga taong walay Dios. Pagtigong mo sa inyong kagalingon palibot nga mao na hinungdan ang mighty ones nga mga dagkong mga tao moabot kay nga naman to come down O Lord nga moabot na ang Ginoo kanang moabot gyud na mahitabo gyud na kay mobalik namang Ginoo una na ang mga tao nga diin mga walay Ginoo patigumon una nagtigom na ron kung kinsa ilang labanan basta asa tinuod lang mana matan-aw gay ko sa YouTube ang mga Kristiyano mo bitaw nang ang pasalig ron sa mga pastor kay nan-aw ko sa wali rapture. Pero sa tinuod lang, dili na tinuod nga rapturon ka. Kahayahay ra nato kita Gentile sila wa gani raptura. Niabot ang gubot sila nya kita hinuon rapturon ni noon ta. Mingon dayon mo hayahay nato oy. Nya kay grace sa ila man nagihatag ang grace nganong malagi sila hatag kanang pahayahay nganong giadto mahinuon sila kang Hitler. Grabe tong sulat sa panahon ni Hitler mo ito'y propesya nga din maadto gyud sila sa
kaaway sa mga walay Diyos karon. Prophecy man po na nga sila mabalik para gani unta tagaag chance nga motuo kan Jesus Christ. Di man gyud mo na mga Hudiyo nga dili gay motuo kan Jesus Christ. Wala na. Labaw pa ang mga Gentiles. Na unsa man yung pagtuo kan Jesus Christ, kinsa may mag-feed sa inyo og knowledge about anang mga lagad kang Jesus Christ, wa naman si Apostol Pablo, pero gibilin ang pulong, ang sulat. Kinsa may explicar ana? Kinsa may musulti, kinsa may mapasabot nga ang shepherd or pastor nga according to the heart of God nga mao man mo pagkaon sa knowledge ug muhatag understanding. Unya karon kinsa may naghatag understanding ninyo? Naabay mga pastor naghatag og understanding? Mo bitaw nang gitry gyud ako, Lord, kung ako gamito nimo. Kani ako nasabtan, ako ipahibaw ninyo. Mo na yang gingon dinhi. I-proclaim mo nang symbol daw ng mga walay Diyos. Unya sa verse 12, let the heathen be weakened and come up to the valley of the Jehoshaphat, for there will I sit to judge all the heathen round about. Patapukon daw na. Mga luya na sila ug muadto sa bali sa Jehoshaphat. Unya himuon na silang hukman diha sa ila nga matod pa niya dito sa verse 13. Mao ni kung basaod yun nimo ni di gyud ka kasabot kung kanilang mao bitan nang nabasa na ko ni tanan kun say pasabot. Mao na inong daningon sa 13 na, put ye in a sickle, for the harvest is ripe. Come, get you down, for the press is full. The pot overflow, for their wickedness is great. Nga matod pa kining giingon ni Propeta Joel, iyang gihangyo. Katong giingon nga naggunit sa sickle ba kanang garab gana kanang mag-ani gani. Mo nang giingon, gunitin na ang imuhang pang-harvest o kanang pangputol ba? Nga naman, for the harvest, hinog nga ba? Is ripe. Come, umari ka mo, get you down, naog na mo. Nga naman, kay ang pug-anan is full kanang fresh gani kanang kabaw bang nang kakita mo nang unsaong pagbuhat sa grapes nga ma-juice. At unang panahon, mag-harvest sila og grapes, naa sila galingan gani. Anang gitawag og basta galingan na ipamutang ditong grip. Ang uban gani ang style na ako'y nakita ang tumban lang nila, tumban hangtod mahimong juice. Pero siguro nagimasa gyud sila, pero kining giingon niya, for the place is full, kay ang mga pug-anan puno na. Kuwang na lang yun na tumban ba o kuwan ba yun? The pot overflow, ang katambok ug ang maayo ba nagsubra na yun. For the wickedness is great, kay ang pagkadaotan grabe ni gyud kayo. Mo bitaw na kita ang mga tao dili ta makaingon nga ayaw mo kumpiyansa kay mahimo gyapon tang daotan kung kita di makabantay gani sa mga sugo sa Ginoo nga dili natutuhan, di natutumanon. Muabot gyud dito sa abomination. Mahimo gyud ning ang giingon ni Propeta Joel, ang ato ang gitawag og wickedness mahimong great. Mo ba ang mahimong nga mga Kristohanon nga simbal lang nga pero dili mao ba di kaligut-gutan na sa Ginoo. Mo bitaw nang nanayod ko sa Ginoo, Lord, unsa man imo kabubuton? Unsa tong gisgutan tumiaging Domingo? Sulim, di ba? Ang past is a sulim. Kanang serious. Dili na nang pabungga dagko gapot tingog, kusog mo kanta. Abi nimo, do na tayo tulo ka butang nga gian diri sa simbahan. Unsa man inyong gian diri sa simbahan? Pagpasalamat. Kay ikaw iya sa Ginoo, ang tanang gihimo sa Ginoo nani mo. Kung muto ka nga ang Ginoo nagbuot nimo, pasalamati ang Ginoo. Una sa tanan, naa kay trabaho, naa kay makaon. Pasalamati ang Ginoo man ang wanita diri. Kanang adlaw nga nagila kaning adlaw ni ingon pa ni Pablo, mo na nagpasalamat sa Ginoo. Nagpasalamat nga unsa igyatag sa Ginoo ana, mo nang hinungdan niya ikaw ni ani ka diri. Ang una gyud pasalamati ang Ginoo sa tanan butang nimo nakabot. Labi na kung maayo kang lawas, maayo kang gigayo, maayo kang panahon, maayo ang tanan sa imong kinabuhi, o mo nang niani ka diri para pasalamat.
Unya i-present na nimo ang ikaduha, i-present na imong body kang buhi gyud baka nang tinuod gyud nga ikaw gayud iya sa Ginoo, dili nang dili iya sa Ginoo. Mo nang gingon ni Pablo nga present your body a living sacrifice, holy acceptable, which is your reasonable service. Mao gyud ay reason nga service nato sa pangalaga niya sa Ginoo. Mo na ang reason nga kung mo-serve ta sa Ginoo, i-present imong body. Kanang iya gyud ka nga Lord, nianhi ko dili aron magpasalamat ko nimo. Kaya nga naman, wa man kay sakit mo bitan akong gingon sa inyo ang kamo nangalaga diri na hospital baday mo. Amo di ko musugutan ang mga tao nga nangalaga diri dapita nga nagtuo ta sa Ginoo. Ya may hospital ka lang dili. Di ko kumuto kung nahalay na hibaw ana unta aron di sila gusto. Nga ang Ginoo di man bakakon. Sa tinuod lang ang mga nagasimba diya sa Ginoo. Una lang ang daan kung ikaw didawat sa Ginoo aron mangalagad ka sa krus palang daan giayo na ka. Di pwede lagi mo simba ng naisakit. Mo nang kunamay sakit, ayuhong kadayon sa Ginoo. Mo bitaw nang kanang pagpangalaga sa Ginoo dili harmful, harmless. Gapon ako binyag sa tinuod lang. Pay out man sa mga senior citizen. Salamat na po ko sa Ginoo. Wa ko kadawat. So, ana, pasalamatan gyapon ako Ginoo kay bro. Abi nimo tinuod lang dagi mga tiguan agay na kuyapan. Mga tigong ako nakita, wag ko kita active baka nang hino ang naitag 60 dito abtik na mo bitaw na nga nakaingon yung ko ako pasalamat sa Ginoo diya sa Ginoo mo nang bahalag wag ko kadawat og piyo tinuod nakaingon ko dito nga paghigda ko kay way lain nga hunaw-unaan ko ngano wa mo koy labot din sa kanang dawat-dawat no nya kung naay mamatay kay membro lagi daw ko sa senior citizen mo amot yun ko. Pero kay kung kuan, wala ko na member, wa ko na sulat. Una nakaingon gyud ko nga Lord unsa man gyud ni, mo tong dalay ko ng Ginoo. Bahala na, mo tong ningon ko na una nang buday. Bahala nagdi ko kadawat basta maayo ra kog lawas. Mo na kung gigo sa Ginoo nakaingon gyud ko Lord dalay ko gyud ka. Bisan pa kay ngano man sa tinuod lang rod na laing ko atong rod sa kung kinabuhi ba ni kung Lord ingon-ini gyud ang unod mo nang kinahanglan ko kwarta. Gusto yung kwarta kay sayang gusto 1.5 di ba? Kumain na lang ito ipalit na itong kuwan bula basket mo na nakaingon ko sakit kayo nga wako kadawat pero mong santo pagkagabi iba tungod sa bersikulo ug daghang ako nahibaw-an magunsa man ang madawat nimo unya ikaw lain di imong lawas para na sa imong lawas mo na pasalamatan ko bahala ba ko'y madawat do basta na ako nimo. Mo na akong gingon sa Ginoo, mo nang nalinaw ko na muna. Bahalag dili kong membro, bahalag ko basta naagi ko nimo. Kay ngano man usahay man gud nganong wa daw ko mamembro, mong ikalaban jud na si Satanas ba. Ang paagi man gud usahay ang tao pag di mo tambong ka og meeting, dili kay kuan gyud. Iilang nga membro ka, nya kay Domingo man. Mo na ni kay ulo bahalag pila pa kami basta di na ko ikambyo. Pero imposible pag tagaan, milyon ko na sila. Muna nga mga tao, ganang gusto yun. Siyempre, natay pagbati nga tawhanon, mag-uulta, pero glory to God. Mo, tama itong gingon ni David, oh. The name of the Lord a strong tower. Kung ikaw righteous, muran yun ka dito. Mo nang akong gisaligan, kanina lang. Ang pangalan sa Ginoo, mga pulong sa Ginoo. Muna nga di nawasan ko, nga di mahalang di ko kadawat sa mayo lang kong lawas. Muna naman ta, di ba? Muna akong gingon sa inyo, mga lagat ta, maayo kitag lawas. Kaya mahimo mang baka kung mga lagad ka, niya masakiton ka. Muna ang tanan ng alagad diri, ako, kaingon ko, Lord, nga nung hospital mami, nga sa pagdawa pala nga mo, tungkol kay nituo mi, nga ikaw gibunalan niya kato imong bunal. Katong mga labod, by your stripe, we are healed. Nunya karon na aday mi sakit. Mo na kung sa tinuod lang, kung mga lagad mo sa Ginoo, sa tinuray, wag yun mo sakit. Why problema? Peace man gihatag sa Ginoo. Di gani ko gusto nga din ang naon ta ko ba nga mamatay. Ya kayo sa unta man. Usap ko ka learning nga din ako nakaagi ato, nga ako'y mga kauban. Kay nga naman ang pulong sa Ginoo nga akong itudlo nga sa diha nga ikaw mga lagad sa Ginoo dili gyud ka mamatay. Kay life ang gihatag sa Ginoo nato. Mo na iyang gingon dinhi. Panahon na daw. Matod pa niya dinhi sa verse 14. Multitudes in the valley of decision, for the day of the Lord is near, and in the